bay mo ni akong mga alaga diri. Nya karon pertigyong inita diri. Grabe ka init ang panahon. May daghan ng amigas nga naman ni. Isa naman po yung amigas diri. Daghan ng amigas oh. Nya akong mga alaga bay oy nya. Ting init naman ako na ning ipangsulod tanan. Nana ko yung mga gipang sulod dito sa sulod sa balay katong mga dili nakagwanta ba. Nauna matay o gipalit nila ni adtong nang na malay diri. Kung anong karon man mo na malit nga tang init naman. Kani siya o kay mura mo survive sa init. Ito pa dito agoy ang ako ang mayana na laos na. Di abay o. Salamat kay. Mamuan na manuwas ko diri kay abog kaayo. Di apod o na ano. Kamatiyon mo nag-iunsa man ipagtanom. Di man gud ako nagtanom ani unsa gipatong naman ni. Ako lang utruhon ang dalag na o tungod sa kainit pa yung inita aning gawas ba. No kaning buwak sa utot-utot o. Namatay na naman ni siya liso. Sig mo tubo ako ning isod. Patay na o nangaging o. Mura gid ni siya makasurvive. Na medyo nasunog na gani o. Sa kainit nasunog o. Uba na nga sunog na gid akong gipangsulod. Kani murag mitibay ni siya pero kinahanglan na i-save ni sila kay init kaning bombil o. Bombil ka survive pud siya. Kaning mga ni adiri ato ana namatay na. Laos gid siya ay sa gibubuan ako ning isud. Isud na nako bay. Nao na nga ko ano namatay tanaw akong lugbati o. Kaging sa kainit ay wagid kagwanta. Napatay na. Patay na lugbati o kausara ko nakautan. Kani murag ka survive sa init pod. Ani namatay man eh. Kani gipamalit nila yung mga kuan galay. Mo nang buwak diri mga galay nasunog na oh. Sunog na ba yo? Sunog. Nasunog tungod sa kainit sunog na diri. Oh, sunog. Oh, inita. Diya, sunog na oh. Ano, labong ta kay ni. Ang uban na ni akong gi-transfer. Okay, inita eh. Di ako saging-saging oh. Nangasunog na siya do. Grabe, ang init lagi ba eh. Sunog eh, pangsud na nang dalag na ang bombil. Kinahanglan na gid ni siyang isulod. Yung dalag na, wala kagwanta sa init. Ano yung mga gipananom na mo atong na ina. Malay diri sa mga alaga ba eh. Ay ipangsulod na gini ang mayana o. Nagkuan ko mayana nagpasaa ko. Na o kaging kayo. Una sunog. Sunog sa kainit. Di pa. Ani nang laos na o. Sa init agoy kinahanglan na gini sulod na to sara. Duhang saran manghakot ni ani. Problema asa na mo ni pangutang. Ano kabutangan sa sulod. Mo na diri ang nahabilin bay daghan ka ining buwak gipang sulod nako. Na diri sa classroom. Perting inita. Nangaluto ng mga buwak ko. Pangutangan gid ako kuan kanang tubig ba. No, nagsirit-sirit no. Bangagan ako mineral kay para makainom sila. Gini sa hinay-hinay dihan tulo. Patay kaya. Kay kuan grabe ka init. Ano mo ba ni pangsulod nako? Kani. Dia ang kuan kanang singan ani. Snake plant ya kamuti. Pwede ba malit man nilag kuan oy? Singan ani kamuti himo na mambuwak ng kamuti din he. Ay pwede man gud mo ang mga buwak ng mga utanon. Nindot pa tan-awon. Kaya sunog na sa diri oh. Hala ni kaging na. Patay ni crispy naman ibalhin ni siya. Kaya di siya pwede diyan plus kuan kay kanang direct sa init. Ano. Di pa kani ang usaan ni namatay na gyud akong gikatingan. No nangakaging lagi oh. Kaging oh. Tungod sa kainit, grabe kainit diri. Hindi na nitubo ng welcome plant. Ang welcome plant survivors siya.
ug of course sa San Francisco diya pang Rosas murag ibaylo na to na silang duha. Diya diri ang inahan sa Mayana. Tapa dito'y kung ano, burn. Arang-arang diri kay dira kay plaster sa init. Kani ang muni ang iyang usa ka kuan motubo o bagani murag namatay naman ni tanan. Nangaging naman ni tanan. Dara ko mga bulak bay. Kadto gikalbuhan na ko na. Kuan na siya nang luod siya kay kuan. Bisag asa lang na siya ibalhin tapos ibalhin na pud og kaang ani among inahan. Ibalhin na pud diha lahi man na siya kaang sa una. Yang kaang sa una kay kuan. So ano nang itanong sa una ay. Ibalhin na man siya kaang murag nang luod. Bisbaga kay nagdahon. Nanguan namatay tanan akong gikating man ani unta na siya dahon baga kaayo. Kisi ibalhin na upaw na hinuon. Di apay ko ano antorium. Matay naman yung kuan niya. Nasunog sa bay. Pasuod na mo diri. Di ang kuan. Ang saingan ni. Buwaka. Bago lang kipalit itong buo ni taas na dayon. Dara. Mga buwak di mawang kamuti. Mani sila mabay pa dito. Kana o kalatutsi. Kana kalatutsi na bay nasunog. Dako gina yung kaang. Dako na kaya yung kaang bay. Pero nasunog yung kalatutsi. Kana di kalatutsi sad na nasunog po. Napa akong mga buwak sa sulod. Kaya pang sulod na namo ang upan. Kaya pwede na yung inita. Dia pa ang kuan kanang sige nga na yung buwakan ni orchids. Yakan kay buwak. Dalag ng dahon. Daot na goy na ibot. Daot na. Orchids ni bay. Fresh gini siya fresh. Daot ng dahon ibot. Diya po ko diri. Pagkatay na ako. Ano akong mga alaga diri bay. Bukod sa magluluto, napakoy timan ang mga buwak. Di ani daw na yung tawag daghan katuninggi. Upawan ni Kuan Ligaya. Ay kay ni daw na yung taon siya. Akong gipakaw iti. No, baga na gamay mo kay itong dahon na tumiagi. Di apa kay pamutang sa hagdan kay ay dahampag kay mo. Biyahe sila. Amo ni kawa na mo ibang lahi. Naraw. Hindot kay tanaw na nibutang na ko sa hagdan. Wala may kabutangan diri na ko gisawit. Kamuti. Napadjug ko'y kamuti bay. Kani ang siya loyo ni mga buwak. Kaya nangasunog among isulod aron masib. Di pa ang kamuti o taas na kaini. Nangasunog. Pero nanaho na siya bago. No, nidaho na bago. Nangasunog lagi. Nangasunog sa init bay. Naluto. Na sa init. Ang gwapa kayo na sa hagdan. Patangtang manisa akong alaga kay nakakitag sa kabuk insekto. Yung ko nga, unya lang kung na kay makitaan nga insekto pa. Tangtangon ko na. Nindot kay tanan way laing mabutangan ta sa utang mga matay tanan. Ginan sa rabasay patangtang ditso na basurahan.
Lagot luoy kay matan mo puting inita. Napa tali butang. Nindot kita naon dari sa hagdan. Inignaog na to ba? Inignaog na mo makarelax. Giganahan man si nanay dahil si tatay pagkakita nila. Yan pa rin nila sa sulod ako. Manbawa, banwas ako sa gawas bay. Kaya perting hugawa ng gawas. Abog. Abog kayo na yung gawas. Ay mag-ulan mga dirig abog. Diri lang nga area kung banwasan kaya mga gamit ya si kuya. Ito kung banga. Banga na mo ba yun? Bugnaw kayo nagtubig. Isa init kaya ning gawas. Ako ginoo ko kaya lawa pa man dahil napatay ang suga. Ginoo ko ang suga. Sa ng oras. Sakyan na ni among alaga. Bari ting abugaw. Ulan o kabog. So, bye. Maura na ang ato ang content for today. Ang akong mga alaga diri in town. Baling ka abog. Mabay paglimpyo. Abog na food. Adlaw abog. Thank you for watching. Bye.